karon niya parang ngarang sa ugat. Baru tayo lang sa gawa karon. Uy! Kumok ka! Maghinay ka! Sir! Ako pwede, sir! Ma'am! Kung pwede, ma'am! Wala na! Ma'am! Kita kang piang niya akong banda! Sige kag pangayong plite! Hugma na ba? Magkaka man ang motor gumay gasolina, ma'am. Hugma na lagi! Ma'am! Hugma na! Makwit mo na itong gasolina ngayon, May kamukas na tulong! Plite ni Carlo! Wala na! Undang na nabitaw na ka na! Undang nakasipa ng good! Sao magdugalami mo kayo inom tuba niya wa man tay pangwar ng lain. Ulit mong pigat tubakon! Ay pakora lagi kay nagkakalaan sa ila. Nag-awaro! Puso pa may umugas na to! Sao man ni kay disgrasya man ni sa may gustuan ni. Ano man ang madisgrasya ta? Di lang na mo. Pero malaki mo na. Uy! Isa man nagbarag-barag na po kayo? Ganun. Kita yung katag nila ron ba? Ano yung mga kagahay dia? Ha? Ang mga kagahay dia mga tao. Karon. Hayang din ron. Kagahay karon niya parang ngarang sa ugat. Baru tayo lang sa gawa karon. Uy! Kumok ka! Tama, bro! Kaya pa? Kumok pa! Ay, speak ko. Hindi ka masakpan, ha? Hindi mo. Dali. Hindi mo ka, isog ka. Dol! Adlog, panay ka, wadak pa. Dol! Dol! Dito na plus money! Tao sa kasket eh. Wa man ito yun. Kanya! Saan mo natin nagkaroon? Agay. Saan mo nang naubi? Hubog! Sige, waro-waro sa iyong ice pick! Saan mo na ito na pag-agita ron? Ilagi na mga usa. Wa man tayo sa lang. Tuo makakaw. Tara, chata. Isig masamutan na impiang ba? Nagwatawaran ako eh. Wa man tayo atraso. Naisog man ka mo. Ha? Ano managan man mo nga. Ay, makita na inyong kaisog. Isa ko ha? Oo, mga isog man ka mo ha? Bantay, Ha? eh! Mga isog man ka mo. Ano ka ba?
Mga isok mo. Ha? Ikaw. Ha? Ha? Patay ka! Ay! Tama na lang, be! Tama na! Tama na, be! Tama na lagi! Tama na, be! Tama na! Tama na, be! Tama na! Tama na ba? Tama na! Tama na! Makapatay ka, be! Makapatay ka! Be! Okay na ka, be! Ay, mo sa mandi, oh! Dagang kay dugo! Dagang kay dugo, be! Daghang dugo. Diyos ko. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw. What's up, Carminians? So hi guys, salamat guys yung pagtanaw sa among video. Kayo kalimot pag-subscribe ug follow sa among page, Carmen Dabnor Vines. Yes, shout out diha sa Carmen, no? Sa kay Mars, sa Golden Mars at Shout saka out. sa mga kasamahan niya. Shout out. Pa-shoutout po ko sa akong kaubanan si Regine Iting Vlog sa Panabo. Ug ay mong kalimot sa among pag-subscribe sa among channel, labi na sa among YouTube. Gamay pa yung kayo, please follow sa among FB page. Yes! Yes! Og daghang salamat. Og shout out pa na ako akong shout out pa na ako si Los Pautan Vlog og sa dia sa Mate Asinjente Bagaw Pautan Pamili. Og daghang salamat Shout sa out. iyong pag-subscribe og pag tanaw. Salamat. Yes! So yes guys, shoutout po ko sa atong mga viewers diyan, no. Ayaw lang mo pagtanaw kun dili palihog i-subscribe pud mi, no, sa among labi na sa among YouTube channel, no. Salamat guys sa mga viewers o sa mga subscribers sa Carmen Dabnor Vines. Di lang po nga mananaw ta kung dili palihog mi og subscribe. Thank you Yeah. very much and advance Happy New Year. So shoutout po ko kang Bing Waminal para din imong load. Kang hashtag Bain Hangkil nga nakaroon siya sa Yes! nga nasa Dubai. No, sige siya tanaw po sa atong mga video og kang Torco Vlog, no. Yes. Shoutout daw gikan sa Maglasang Store. Maglasang Bugasan Store. Yeah. Og shout out po din ko sa akong channel, no. Reski Bagaho channel. So Yes. subscribe niyo guys, subscribe sa YouTube channel. Sa among Salamat FB kay guys. page. Kung namoy gusto nga kanay payo, nga kanay. Dami I-message how gimayo ni. vlogger among kauban ipayo. Yes. Don't forget Dr. Titre. Renz Vlog, Reds Vlog. Thank you for Total watching. TV. Og sa tumang kauban kang Malitong Bisaya, kang Melbs Manait, kang 33 ay Juniper Kiamko, kang Big Lapot Navarro. Yes, salamat kasi yung pagtanaw sa mong video og advance Happy New Year kanatong tanan. Thank you. Bye-bye! Dapat ko'y pahabol. Shout out pa din ko kang Kaloy Pautan Vlog. Yes. Yeah! Bye-bye! Bye-bye. Mwah!